Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa bukid. Yandoy! Andoy! Lola! Ayoko magpadaog yan ang gahong nga nagulipon ka ninyo! Lula, sabay! Usap, di mo taon kong apo, Lula! Ayaw taon kong kasla! Tabang! Tabang! Aslon ko sa kong apuan! Tabang! Nai mong apo si Totong! Ayaw siya kasla! Nana! Natapok na ang kahoy sa tungod sa slunod. Andoy! Magbahay ka gitay kung masunod ka ni Lola! Wa siya sa mayong pahuna-huna! May nagulipon ka niya! Ha? Kuhaan na ang iyang gahom, Adoy. Oo, matuman. Andoy! Ayaw ko ang akong perlas! Elmo! Elmo! Napag-ibig! Lula! Wala ka makailan ako, Lula! Si Toto taon ko, Lula! Ang bugtong ni mong apo! Ay taon ko kasla lang! Luoy ka! Elmo! Tapang! Nangita ka ni Elmo. Dili! Saan naman taon ang pagkita mo, ha? Ano kinunaigi? Bili mo mang ilmo! Usang kinikalamat! Lamat ni! Gusto ka? Usa kini ka lamang. Og ako ang mulampos sa pagkuha sa gahong nga naa nimo. Ha? Alaigi! Inunaingan ka ba ni Ana? Adoy! Kuhaan na ang perlas nga naakang nikay. Dili mo kini makuha! Kuhaan na, Adoy! Kuhaan na ang perlas, Adoy! Oo, anikay. Kinahanglang ihatag ni mo namo ang pirlas. Dili mo kini makuha! Si Kayong Asor. Iputos at Kayong Asor si Nikay. Bitin na! Babay! Mapasok ka! Nikay! Wala! Lutang-tang nagugikan sa tungan! Di na di kumasal! Ha! Nikay! Nikay, di na kumasal! Natangtang sa nga akong gapos! Nikay! Kamahan na yun ka! Naliman ka! May kayo nga asol nga may putos ni mo! Mula kag Dragon Ball! Ha? Kay bulungan kini Totong! Ay, aray, ay, kasakit sa akong Nayandoy! Andoy! Tay! Nga na paulipon makasbatig na nga barang antay! Ha? Noy! Di kay. Toto, noy anoy. Di mo dinis payag. Ops! Ay pagdool! Pagdul. Ay pagdool na mo ilmo! Ha? Di na namin mo mailad! Nausa ka Toto? Pero sa agog ko mangilad ninyo. Unsa? Ripis ka! Oh, Di ka ngay nga sila sa ligan, do? Di ka ngay sa ligan? di kay. Naibaw ko nga dako ko sa nimo. Pero ni atas lain kalibutan ni kay. Nagkinahanglan ko sa imong tabang. Oh, diskarte. Diskarte, do. Gilad mo ni mo ganina, do. Diskarte mayo, do. Ha? Unsa ganina? Oh! Sige na. Nangilad ko ninyo ganina? Ngangilad ka? O, kalit ka lang mitunga o mo migida dinis payag. Aron makaon may ni pagkaon nga makakuyap. Ati ka? Ati ka? Unsa gud daw na yung gipanulti nimo Toto? Karon pa man kumuduol ninyo.
Nagsulti kas tinuod, Almo? Oh, lagi. Nagsulti ko ni kay. Nalipay magani ko nga nakakita ninyo dinhi sa ibabaw. Kay ganina ako nagsigi og libot-libot ining bungtura pero karon pa ko makakita og payag. Mura ko gimino. Aba de, ay, pakita ni mo na mo lagi. Mura na ka kagwa, ha? Ha? Mura ka kagwa. Gusto na, gusto na. Imo pa magani mi gida sa kwartos lola, imo gida sa kwartos lola, aron mo tabahan. Giyutam ni mo sa lola nito. Imo sa tong gikuan-kuan nito. So, ako kay ba nang gipanulti niyo oy karon paling ko muduol ninyo. Sus. Hoy! Nagunsa ba mo dinis gawas sa payag? Nagunsa mo dinis? Ops! Ay, doon ako. Skarat ka. Sumduol ka. Sa! Paduol ako. Ay, Ay, kita na makun mo apuan makun ni ma? Ha? Nagunsa ka tota? Nayabag ka na? Ayaw lagi pagdoon, Gib. Dakdakan kag bato. Gusto ka? Nayabag naman. Ha? Gusto mo kaya kung mga slon? To, Ha? to, siya na gandang imong lola, Igi. Ha? Naunsa naman ang inyong gipanulti ay? Naunsa man? Atik-atik Tayo ka. na lang naglibog ang inyong huna-huna. Kinahanglan makabiya na ta dinhi. Pero sa dili pa, pangitaon ko una ang bruha nga nangilad na to. Hoy! Naunsa man di ay mo? Ako naman o dautan nini. Ay na nagpangutana pa. Kay gamhanan sinikay. Dili sa mahimong ilaron. Perlas, hain man karon ang barangan. Oh, tuwa ka mo tudlo sa dapit nga imong gitudlo nga nahimutangan sa palasyo ni Haring Burak. Oh, buot imong ipasabot nga tuwa pa ingon dito ang barangan. Oh. Ang uwak. Tuwa sa brito pa ingon ang uwak. Patilan, kinalang matutulan na nato ang agianan pabalik sa atong kalibutan toto. Kalong na na. Sa- Uli ito sa ato. Hindi na kumay. Ikaw ba, wa pa ka mauli eh. Sorry lang. Ah, Di na kumay mong biyaan si Nikay din eh. Sa kalibutan din is lampirong. siya? Oh! Kamuli ko yung niniil mo. Ay, niil mo na noon. Niil mo. Ginuhin na ako sa ilmo. Naku, ininunduman ko. Sorry. Di pa ko gustong pauli sa amo. Ani ka din yung logos do? Katong mga 20. Lugos sa tabi mo. Sanay. Lakaw mga! Uwaw ka? Kaya na kay plano? Ha? Uwaw kang sudyaan nga manglulugos ka do? Kriminal? Hoy! Ilmo! Nadali na toto ay. Ano pa si Shaok diha? Musunod na lang ta ni Elmo. Basin ko nahibaw to siya sa tong daan paingon sa gawas. Si Madam Bakukang lang ang nasayod kung hain ang agyanan balik sa atong kalibutan. Pero wa naman siya. Mau manikamot na lang tag-ato ini nga makabalik ta. Na. Dali na toto. Kamu lagi balik to sa kalibutan na to lula. Sam ka hindi nagubiyaan si Nikay kining dapita. Kay... Liding man gud ko niya. Oy, nataparusa. Sanay. Oo. Liting man si mong mata. Ani. Oh. Try. Kinahanglan mo pa dayon na kita sa tong lakaw. Oh. Hoy, Nikay. Ayaw nagdad-a sa kakuyaw ang akong apo, ha? Lula, nanasan ni mo kamaldita, ha? Dahil na kay, upadayon ta sa tong lakaw. Daan ta na sila. Totoo! Oh. Uy, paminaw sa taon to, oy. Madali, Nauta naman ka to. Tapasagdan na lang yung kunimo, tungod niya anang Nikay. Sunod na lang unya na ako, Toto, kung okay na imong lola. Nagdali ko. Uy, Nikay, day! Day, muuban ako nimo. Hey, Nikay. Ako, di ko mooban. Di ka mo ban? Sagdi sila. Oh, sige. Biyaan, di ka. Pabili na ka din Ha? payag sa barangan. Bahala ka niya. Ay! Tata! Gugod! Ako na po, ha? Ay, magmahayo ka ining imong pag-abandonan na ko to! Na magmahayo ka to! Ay. Kabog na sa hangin. Dali na mahimo. Tata! To! Watay taon ko to! Sakit taon tuhod na ko to! Pero may makuyog na ako sa pagluwas sa grupo ni ako.
Magsulo na lang gid ko ini. Nikay, Ayaw pagtuol na ko, Elmo. nadlok wa ka Nikay nga ako kang pasakitan. Ako ang nahadlok nga mapasakitan ti ka tungod sa imong sa nga nabuhat sa among dapit. Ako na ning gibasulan Nikay. Kinahanglang imo ni Byron sa pistuhan. Napriso na ko ining dapitan Nikay. Di na ko makasapa sa mga babae. Nikay! Ay, yung pagtuo na yung bulate ka? Ay, yung kalimot na kriminal na tawan, ha? Basin ikaw ang sunod niyang guson. Di na mahitabo, Toto. Oh, lah, Ang yuta. ang yuta, bilihok. Magbantay ka mo! Nilihok ang yuta! May linog, ha? Naanasab. Nilihok na sa bang yuta! Ay, Nikay, ayaw ta kong biyae. Kay, wala na akong makasabot sa mga panghitabo din eh. Okay. Yung tao kong biya, kay bilihok ang yuta to. Kung di ka gusto tulubiyaan, Lola, ay pagplano mo. Kailangan mo sunod ang plano ni Nikay. Gusto ka. Lino na gini! Lino gini! Linog na sa gini. Gusto naman sa kahiluga! Pagbantay mo! Toto, gunitin taong ko to. Kaya di pa ko gusto matigbak. Gunitin ko Nikay! na. Lola! Kunin mo na ko! Kunin mo na ko! Daw sa bang yuta! Puro pa nang ginawa! Tanawan niyo sa unahan! Tanawan ninyo! May bigawas sa yuta! Slam na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!